Gabi mga pinangga no nibalik ko naalang-alang ko so kini nga program para dis mga taga Toledo no mga pinangga og unya welcome mong tanan diri sa labtik sa kagabion. Labtik sa gabi. Mga pinangga. Para ni sa tanan nga mga naminaw karon sa radyo, para usab sa mga naglantaw sa Facebook Live, mga higala. Og unya tiwas no kay na kanabang singan ana ayo lang tong napingis kay taka sabot anang unsa nang napingis no nang naalang-alang ba nakulangan sa nagprogram ko 5 to 6 PM niya palik na pud ko karon kubad kitag yaw-yaw good yaw-yaw rewa na to ani mga higala so sa tanan nga mga naglantaw diha no niabot na taog 40,000 ka Facebook followers apan wa gyapon ko malipay ngano man ang akong mga followers wa pa kadaog no unya pa ko malipay ani kung makadaog na akong mga followers mga higala so karon maghatag ko guide mga pinangga sa mga taga dakbayan sa Sugbo ambot og naabay mga taga dakbayan sa Sugbo nga tiglantawan nato murag wala naman no napulan na dugay ingon ana man gyud na no pulan gyud ng humba kalamian ng humba no puol gyud mga pinangga mapulan ra gyud ang tawo madugay unya mga kahigalaan sa mga taga Mindanao ambot og daghan pa ba mo diha. Uy ha, shout out ni Ma'am Lomari Charity. Good evening Idol Tatang. Hoping makadaog ko para sa tuition. Unta, greet ko sa family Gargar in Awihaw, Toledo City. Sige, maayong gabi sa mga taga Awihaw, no? Di ay 130 ka buok nga naglantaw karon. Salamat kaayo, mga pinangga. Ako kay balo kung unsay akong buhaton haron makatabang tadiha ninyo haron mga pinangga makadaog mo ako kay balo ang ako lang na ako'y mahatag apan guide ra gyud no kutob ra gyud kus guide ani mga pinangga ayaw gyud og laom nga makadaog mo paminawa ninyo ha mga pinangga, ayaw gyud mo glaom nga makadaog mo. Ngano man, haron di mo masakitan og di mo makadaog. Mahibulong man tas uban, no? Kay inig kapildi wa na. Nangasuko na. Mao di ay kay nilaom gyud maayo. So karon sultihan ta mo ayaw lang muglaom mga pinangga ha. Sir Janaric Villarde shout out tang from Badian, Cebu. Nonoy Banay-Banay mayang gabi ini mo pa shout out. Mayang gabi sir ni Ma'am Tata Salamanis Kinlog Sabot tang shout out sa Dakit Kambang og panghatag 9 PM tang Tata sa Dakit. Okay. Sige salamat kaayo no. Pa heart reaction usa sa mga taga Cebu nga mga naglantaw karon no pa-heart lang usa mga higala mga pinangga no sa tanan nga mga taga Cebu nga naglantaw karon Cebu lang sa ha sa Cebu lang sa mga taga Cebu pa-heart reaction lang ha unya pa-heart reaction sab sa Cebu lang usa mga pinangga kutob alas 6:20 no heart reaction lang watay effects watay kataw-katawa ani watay background ani kay stricto si Lolo mga pinangga
No, musuko si Lolo. Lolo Mets. Ilina Bacalto, Evening Lodge, Ma'am Marites Paquera, Maribao II. Mayong gabi ma'am, mayong gabi ni mo diha, ma'am. Okay, so pa-heart reaction mga taga Cebu. Okay, pa-heart reaction. Sige, bira. Tang nakoy hearing ako hatag nimo. Imo lang na ay kay napo ko sinako dire. Daghan pug kay ako dire. Oo. Palihog lang ko imo lang na kadyot sa mawatag kadyot sa mawa tong audio ka. Testing pa to. Mga pinangga. Okay, padayon ta. Mga higala. Okay? Humana og heart reaction sa tong Facebook Live. Mga taga Cebu. Uy, mga taga sa mong dapita, mga taga Negros, mga taga Calatrava, no? Mga pinangga. Maghatag ko og special karon pang 9 p.m. Akong idritso og announce dayon manghunghong ko og pa-maintain. Okay? Mga pinangga, tayong pamawa sa tagkadyot sa Facebook. Maay, kulba ka ni si Kuya Carling. Wa na, naka-fix na ko noon. Bawal ra ba? Kita na lang katawa ani mga pinangga kay bawalan man ta ni Lolo Mets good. Ma'am Jessa Gonzaga Malopa, taga Bato Leyte. Ako Tatang Melchor Jimenez page. Uy ha. Salamat ka sa mga taga Bato Leyte. Salamat ni Kuya Carling, ni Kuya Julieto. Julieto, so ito apelido ay. Alkalde. Oh, sige. Mag-live pod ni siya. Ato pangutan ono sa ni siyang oras sa mag-live kay ato ning mga pinanggang i-hook up si Kuya Julito. Okay, pag-plaster mo diha kay kuan maghatag og special karon unya manghunghong ko og pa-maintain. Palihog lang ko, tawag mo sa 0956-271-5324 0956-271-5324 mga pinangga, no? Palihog lang ko tawag kay na ako iyong pa-maintain unya mag-announce ko ron og pang special pang 9 p.m. Para sa mga naminaw sa radyo, para pod mga pinangga sa mga naglantaw sa tuang Facebook Live, mga pinangga. Sana man niya daghan namang bawal ani. Pasin okay ra ni kining usa ka buok nga effects mga higala. Wa naman gud ta ani. Naman ta pwede ani kay sige raga foul ato ang account, no? Tang maayong gabi, nakakita na jud ko balik sa live nimo. Uy. Basin na ka nagpiyong. Hello, maayong gabi. Hello, B.A. Tang. Kasama ni palihog, ma'am. Si Tita Gutagbilaran. Uy, tita. Na ako ihonghong nimo tita ron. Shout out sa tita. Shout out ko sa ahong mga parente diha sa Cagayan. Sige. Padayon. O sa nila ni Boy Hawel. Lisel. Ni Amor. Si Jade Tadeos Indi. Tula to tang oy. Kani pa?
Tura. Mga to kog hunghong. Shout out daw to buntag. Oh, tuon tang. Humana? Mangayo. Mangayo lang kog hunghong nimo. Shout out ni Ma'am Remedios Berhami. Dias Campo 7 telepono pa shout out pod ko. Sige, shout out niyo diha. Salamat kayo. Okay. Pa-shoutout out from Compostela, Cebu. Sir John Soto. Salamat, no? Sa mga naglantaw diha. Uy, mga taga Sambuanga del Sur, Sambuanga del Norte, Sambuanga Sibugay, Sambuanga Peninsula. Mayong gabi eh. Tawagi ko ninyo. Hello, mayong gabi eh. Mang bida ta. Kasama ni Paliog, sir. Jipoy ta. Uy, nanakoy gihunghong ni mo gani, ha? Aw, missing ba? Sige, ngayo ka ni. Shoutout sa. Wala. Sa tata. Wa ra bay hunghong basta way shoutout. Bitaw, sige. Sige mga pinangga. Tang unsaon man ni dili man ko makatawag ni Mugod kay wala man ko'y same. Kuan lang. Kining lantaw lang live kay naaman ko i-announce unya taod-taod, no? Unya na pug ko'y ihunghong pang pa-maintain ang special ato mga higalang i-announce karong taod-taod. Manghunghong siya ta. Apan kuan di ay no? Na ade ko gihulngan karong umaabot adlaw nga Sabado, Nobyembre 11, 2023. No, mana ko gihulngan niya, uy ha, mga taga Carmen Toledo, mayong gabi ninyo diha. Pwede mo motawag ha dire. Dinhi mo tawag karon. 09 56 271 5324 09 56 271 5324. Okay. Awa na nawagtang man ang kuan, nawagtang man ang nanawag. Shoutout Ma'am Anali Babor Ipan, hapit Dumagiti tang. Basin makapit kog Dumagiti. No? Lantaon lang ni di ba ta mapikis oras mga pinangga. No? Ani lang mo tawag 09 56 27 15 324. Hello, mayong gabi eh. Hello, Tang. May gabi. Kisa man ni Palihog, sir? Uboy ni Tang from Sidio. Okay, taga Cagayan de Oro. Oh, yes, Tang. Sige, unya, kisa may i-greet ni mo. Great ka lang ko ang taga Salidhay. So, tanan ako mga igso dito sa Davao, sa Klinan. Huwag akong ginikanan dayan, Tang. Pila edad di mo, sir? Bayin, pa na ko, 35 ra. Minyo na ka. Oo, pat ka mo kanak. Pero kausa pa man ka ha. Isa pa ang nasa lain. Sige. Nasad kay problema, sir? Nagitaon. Si Kaloyan na ini taon ron masulbad ni. Kita ba katananong na ay problema? Ako gini problema ha. Kita ba katanan tao no doon na ba ay problema na ang anak ba na, sir? Murag anak-anak yun. Say anak-anak. Anak-anak ang problema. Lato?
Pamakay ng miro datang. Naay daghan. Kana. Pila ka sako imo ha? Sik mga tunggal na salmon. Sige, salamat. Onya, salamat ni Ma'am Dolores Silvero tang maayo unta makadaog ko kay makasugat ko, makapalit ko usa ka set. O puhon. Buyak Servieto Lopez. Shout out tatang watching from Balamban, Cebu. Boss Buyak des Balamban. Maayong gabi diha. Hello, maayong gabi. Mabitang. Kaysa man ni palihog, ma'am. Maribe ko pabitang sa albuan. Oh, nakasugat ka adtong Domingo wala? Di pa naulahi ko. Ha? Naulahi ko ako ka. Luka abot. Agoy, nagpaulahi man noon ka. Litang na may di paglarga nimo. Naulahi di ko tang. O na, nakahibalo ka. Unsay akong gidala da small ball ni adtong Domingo. Special nga akong gidala. Nakahibalo ka, wala? Wala di tang. Wala man ko ka abot nimo. Agoy ka. Di pa tang wala joke. Ang akong gidala da small ball 992 special. Ikaw, nakadaog magpukupan ka. Kung manang gimintin pang. Stilan gini mo. Kapila na ka nakadaog sa akong numero? Akadaga na tangoy. Ipa daw. Di na maihap. Di na maihap. Bitaw, Pilay pinakadako ni mong nadaog sa akong numero? 20. 20 mil? Natong imong 765 tang, nakadaog ko atong rambo 80 tang. Di ba? Pinakadako ni mong nadaog sa akong mga gipanghatag ba? 20 pesos tang. Ha? 20 pesos ba? 20 pesos ra ba? 9 mil. Oo. Pero kapila? Kadaga na ko tao, hindi na kaihap. Kaabot kag Hindi kapulo. na maihap. Anak kitang. Ana-ana gyud. Anak yun. Nakakuhan yun. Nakasurvive yun mga pagtinahangan sa mga bata. Sige, wala ka i-greet the small ball. Wala lang kan. Pangayala ko gunghong. Wa may honghong basta way greetings. Yawas. Ay, ginoo. Sa Basdiyot to inyo ano? Palabagon. Ha? Palabagon, molbuala. Oh. Molbuala man ko, molbuala. Way makapugong sa panahon. Magulat rata kanos atang lipayon. Balik, bilinggo pa. Unsa? Balik ka, bilinggo ba? Balik ka. Oh, mabalik ko diha. Bahala way manugat. Ano ko? Hindi mo nagtutugatan. Kung ganit mo lang. Hala, sige. Bata, ni balik kung ganit ko. Lagi kita-kits ta diha karong adlaw nga Domingo ha. Oh, kakatong gipa sugat nimo itong bata-bata nimo tang palit ko. Kasi bata-bata nga mga manager man to. Ang katong usa, katong ito mon CEO to, nya katong usa kay manager. Unsa? Imo to ison to usa sa. Diloy ako to pag umangkon. Namalit kang niya to tang palit ko ato. Maayo. Sige. Unya, Kanilin molbual. na ako ihonghong nimo ha. Sige tang. Ang special karon ako orang i-announce diretso. Ang pa-maintain akong ihonghong, ha? At least magkasekreto anay taninyo paning kamot mo nga makatawag mo. Pero ayaw lang mo paglaom nga makadaog yun mo. Haron di ta mag-away ba no? Hello, mayong gabi. Mayong gabi po, tang. Oy, kasama ni Balihog. Remember? Mayong gabi, kisa ni Palihog, sir?
Iber Gulang. Kinsa? Nador. Kinsa? Nador. Taga-asa? Taga Dugo. Tubod? Nagdugo. Magdugo? Oo. Katuning akong amigo nga pwede tayan? No? Oo. Sige. Oo. I-greet ang mga taga Magdugo. Hindi mo ko ako ang nakuha niya sa hindi na Lipilan. Oo. Oh, sige, i-greet na sila diha. Unya, nako ihonghong ni mo ha. Oo. Pa-maintain. Para ha? Nako ihonghong ni mo pa-maintain. Para makadakog ko. Para madato na kasunod si Manag maayo, musamot na kagadato. Dato naman ka, musamot lagi kagadato. ang kuan ba 301? Delikado man ang 301, mo balik na 310. Ano, lato lang. Sige, salamat kayo mga taga Magdugo nga mga naminaw karon mga taga Magdugo Toledo City. Salamat kayo niya. Shout out to Ma'am Jeannie Agora watching Cagayan de Oro. Uy, salamat kayo no. Okay mga pinag ako na lay pakpak kay masuko man si Lolo Mets kung magpakpak ta diri sa computer. Kevin Sikop no mayang gabi niya Ma'am Giler, Boss Giler Kapin. Salamat ka sa paglantaw. Hello, mayang gabi Mayang gabi Kinsa ba ni palihog, ma'am? Sa Mitlin. Mitlin Taga-asa? Sa Midilin. Si Basilisa Sun. Uy! Ma'am Basilisa Son! Sayang, kay wa mo manugat na tong Lunes, wa ka kasugat kinabisi ka, pero mobalik ko diha, dadanta mong bagong alarma guide, ha? Karong sa amang kambalik. Karong Lunes. Karong Lunes, niya, maadto man ko gihulngan karong karong Sabado, then mobalik ra dayon ko, dayon, sa store kog South, kay ning gawas akong espesyal nga gidala didto, o na, mo anak dayon kog Norte, ka Lunes, ha? Oo. Sige. Dayon, na ako ihonghong nimo. Ang saman, be. Ha, kini? Wala ka i-greet diha. Ha? Wala ka i-greet diha. Maugaro man tong... ang katong-atong kauban sa GC ba? Nga naman to sila. Katos Bimar, magsili man siya. Ha? Nawa si Ma'am Basilisa. Ma'am Griselda Vitalia, shout out please sa Kandihay Bohol. Shout out sa mga taga Kandihay Bohol, mga buutan. Boss Bernabs at Amosam ay gabi itang Dris Balamban. Kini mga taga Balamban, mga buutan gini. Hello. Hello, Dong. Tay, may gabi tay. Mga gabi dong. Patay mo dit ni. Nan ayo na mong tunok. Dong. Gamay na lang. Nagtakiong ko. Parehas deta nagtakiong masag ko kay nakaligis mong kog iro dito sa Magdugo. Hello. Kaingon na ko itong ero nga kusog-kusog di padagan ning tawhana di mo break be breakan be. Nanay Linda ni mo dong. Dala, pangita ni mo. Be ihatag be. Ihatag sa kinakusgan. Good evening, Tang. Mayang gabi nay. Bisa dia, Tang. Naayo naman din na imong palalabs oy. O anay ka lang. Ang gago ko magabi ka. Huwag sagi kay ngol-ngol ko, no? Ngol-ngol? Oo. Mura day ka kong dughan nangulngol kay naguol kay wa ka daog. Una siya. Ngol-ngol niyang lagot ko kay gabi mo ko niya. Iba kang ungod, wala kayo ba sa kwan? Ako ang dughan sa nagsakit nya niabot na ang taog 40,000 followers akong Facebook page. Wa gyud ko malipay kaya ang akong mga followers sige rag kapilde. Kalaw ka sa kwan ka ng katong 929? Ha? 929 daog ka to? Ikaw nakadaog ka to. Wala lagi kayo masugo lagi. Wala ko kapatad kayo man ko'y masugo. Mao sa lagi niya karon masugo naman ka ha.
Ang dili sa kanang kuan ma kanang nagpaload man ko daan kay nawag ko. Oh, ni Alona. O alona. Oh, basta naminaw ros Alona. Pabagduk ka ko di. Si Ate Nalin Dedes Carmen, basta naminaw ron. May gabi Ate Nalin. Wala man sa patatang. Oh. Sige lang oy. Tagaan ra gapon ta mo niya. Si Ate Nalin ba basta naminaw ron? Wala na sa patad na. Wala mo'y Ang kapatdan sa karon. maminaw. Ang music na sa filme. Wala mo'y kapatdan karon. Naman, yalo na lagi. Lagi. Naminaw Ay, ba si Ate Nalin karon? Wala. Kanang wala sa maminaw man kadungog mo ko sang radyo man ko siya mag-music kaya siya. Dili sa maminaw nimo. Ah, Kung mabuntag ra. mo di ay. Hala, sige. Ang ito 10 may iyana. Sige. Post music. Tagaan ti ka niya akong special ha. Ito mi kay kuan kanang magbat ko ay ako makadaw ko ako pa to bayo ed. Sige. Tiki. Ako nang ihatag nimo. Sige, dera. Sige, salamat kayo. No, Nanay Linda Arili. Gikan pa 2016 hangtod karon suki lang gihapon. Wa gini basta kung siya kung dalawang produkto dia ingon ras nanay nga epektibo lagi na. Bisag unsa nga haplas akong dalon mo palit ginas nanay mga pinanggab kay kutob lagi kuno sa produkto akong dalon epektibo kuno siya. Hello, mayong gabi eh. Hello. I'm sorry, my love, kung ikaw ay nasaktan ko, gipalong. Ano to sa mga, uy, naamay, kwan din, naamay baka na napiit ang liog. Mayong gabi eh. Hello, mayang gabi, Tang. Uy, shout out ni Ma'am Pablita Nonies diya sa Tangil Pantalan. May pantalan sa kuan, das Tangil. Uy, mayong gabi. Mayang gabi, Tang. Kasama ni Palihog, sir. Si Kwan Tang, si Tyrell, nga taga Osamis. Taga Osamis? Oo. Uy, kumusta namang Osamis ron? Ako kalaag das Kuta Beach da. Bago lang nila pista dia. Labay. Oh, nagi ko kalaag das Kuta Beach. Diha man ko saon na maglibod og lana. Karon di nga paliguan, Tang. Di na paliguan? Bawalan ng ligo dia. Ngano man? Botila. Sige. Mo balik niya ko diha kay na ako'y gipalit diha sa una diha sa Osamis sa may kuta ba? Puta o simbahan. Naman to'y lana. May simbahan naman to'y baligyang lana diha nga. Dagang baligya dia mga kwan. Busiras. Mga lana ba gikag si Kihor. Lana lana. Ganahan ko ng lana gikag si Kihor kay epektibo kayo pod. Nahurot lang to ako Kay bisag di pating lupad. Lupad dong, haplas man ko. Taplat na. Sige. Wala kay great diha. Ay, shout out ko Tang sa akong pamilya na sa Iligan. Nga, Chong Family. Audrey sa akong kwan partner nga nagluto og sudan karong panihapon si Edsel Bondaog. Sige. Sige, daga salamat mga taga Osamis. Awalang nanghunghong na ta diri mga pinanggag libre. No? Unya ang special karong taod-taod akong ihatag mga pinangga. Halaka. Lami kay ni gyud. No? Aligre kay tani. Hello, mayong gabi eh. Hello.
Oh, mayong gabi kasama ni palihog. Si Basilisa son, napaon ko ganina. Nga naman. Murag nahut akong load. Nahurot imong load? Oh, nya nag-load pa ko. Mo na balik kong tawag. Sige. Kining, Yang hungungan uso, lang tika diretso ha. Oo. Ayaw mo kumpiyansaan ng 310 kay mo balik ginawa. Hindi na kumpiyansaan, no? Mga pinatang mayong gabi, si Belinda Reyes watching Talisay City. Uy, Ma'am Belinda Reyes, mayong gabi, kumusta? Nya, salamat di ay kaayo mga pinangga, no? Sa inyong paglantaw, di ay 275 kabok naglantaw karon nya mga pinagahinaot nga makadaog mo. Ayaw lang mo glaom. Hello, mayong gabi Di itang. Kasama ni palihog. Si Ashley ni sa Cebu. Oh, Ma'am Ashley. Pwede ko mga iyo ko mo tang, pamintin tang. Suko, gani kog di ka mangayo. Kuan na kay shout out dia wala. Pa-shout out lang ko sa kuantang sa Kaborda family. Kinsa pa? Kaborda family, Nation family tang. Kinsa pa? Kana lang tangay kung mahikog ko nimo. Nada kay ikog. Sige. Sige mga higala. Ma'am Glinda Batayola Bagyotang mayong gabi ni Bijona Edwin onya Inday di Ocampo mayong gabi. Shout out ninyong tanan diha nga mga naglantaw karon sa tuong Facebook live unya mayong gabi po sa mga naminaw sa radyo, no? Sa amang gyud mga pinangga. Ang atong kinabuhi usahay piit jud kaayo. Usahay hayahay, usahay alimuot sa. Hello, mayong gabi. Ang gabi itang. Kinsa man ni palihog, ma'am? Si Marina ni sa Upper Pandong Bato. Taga? Upper Pandong Bato. Uy, pastilan. Sige, i-greet ang mga taga-Upper Pandong Bato. Shout out lang ko sa kanang mga silingan ng modere sa Pandong Bato, sa ito sa Mapa, sa akong mga igsoon, sa kanang mga Gabiola family naman. Hala, sige. O, bihan nintan. Shout out sa ko dihan nintan. Ang hungungan, teka. Sige, dagang salamat. At tangin ninyo kay mag-announce ra ba ko karog special. Tang kanos akaari sa naga. Wala pa ko schedule diha, sir. Sir Bihuna Edwin, no? Kay wala pa man gud kadaog tong atong mga suki. No? Hello, mayong gabi. Mayroong gabi itang. Kesa man ni palihog, ma'am. Si Nilpa ni Atabo. Taga sa? Buhol ta, buhol. Taga? Taga Buhol, Nilpa ni Atabo. Taga Bohol ka? Yes, come. Sige. Naglantaw ka karon sa Facebook? Sige. Hala, sige. Tangka na sa kaari sa naga. Wala pa ko schedule diya, sir, no? Niya, kuan lang, sige lang puhon. Basin maka-schedule ta diha. Mga pinangga ba, no? Naka-schedule ta diha puhon. Okay. Ador ko magbalak sa TikTok kaya mag-live ng mga foul lang gyapon.
Lagi klaro. Soko na slolo ani. Oh, si Piat yun sa Ontaman. Alas 6:46 na. Tang kanos aka ari sa naga. Wa pag yun. Mama na libabor ipan mayang gabi. Shout out ninyong tanan. Onya katong mga gusto magpa-shoutout ya comment lang mo. Sir Dodoy Arong Lagitaw tang shoutout mula vi Sambuanga del Sur. Oy ha, shoutout Sir Dodoy Arong Lagitaw di sa Mulavi Sambuanga del Sur. Mayong gabi mga taga Mulavi. Hello, mayong gabi Hello, may gabi ka. Kasama ni palihog, ma'am. Si Bibi tang taga-Sangi. Bibi, taga-Sangi? Sangi Toledo tang. Bibi? O tang. Okay, sige. Hong tang. Ala, sige. Sige. Sir Rihaldo Costan tang shoutout Pasig City. Ma'am ni Clarissa Radunis tang BI. Mayang gabi din niyo diha, no? Bihuna Edwin tang so ni? Sa mo unya ko nimo. Sa. Shout out sa taga Sacred Heart Co-op nila Bibi Descarten og Cecil Valindres ko ni Diana Amor Alferez kay ni Ma'am Brinda Pansakala Alquizar. Shoutout ni Sir Emilio Dicena tang Deres Leyte area mi. Ma'am Pearly Ambos watching from Leyte, ni Sergio Bing, ni Ma'am Susan Maghanoy naglantaw karon sa tong Facebook Live. Salamat kaayo no sa mga naglantaw karon. Unya Ma'am Susan Maghanoy, Sir Julieto Paran, bayong gabi ninyong tanan o kinsa pa man diha nga naglantaw karon mga pinangga. Di ay tawag no. Hello, mayong gabi Hello. Hello sir, mayong gabi sir, kasama ni palihog sir. Hello sir, may gabi. Dito ba? Kinsa ni palihog sir? Si Ramel sir, na Dipolog. Sa may ate kadalit ni mo sir? Mga yung panghungong da sir, may lang makatabang sa kong anak sir na hospital. Hala, sige. Sige. Ma'am Juanita Estanyol tang mayong gabi dili naman ko kusam ni kakontak daw. Ma'am Miriam Villaroso mayong gabi ni Ma'am Anpas Imutin tatang shout out ko Imutin family. O niya Ma'am Jema Pantinupli Cardona ni Etnaner Nusos mayong kagabion diha nimo tatang. Ma'am Adila Saga Marinio tang mayong gabi pa shout out ko sa ako bana tulog kay sakit daw tuhod. Salamat, God bless. Ma'am Elvera Palma Tumulak tang panghatag na aron makataya ta hunghong manimo di mi makataya na agtan-aw gahulat mi sa imong ihatag tang. Okay, maghatag yun ko ron live no. Dayon ang pamintain ako orang ihunghong. Ma'am Clara Samoya Crosa, mayong gabi dongtang, shout out ko sa akong mga anak nga naglantaw nimo watching from Bohol. Oy mayong gabi ninyong tanan. Ma'am Remedios Berhami ni Ma'am Esther Andag, mayong gabi sa Iligan City. O niya ni Ma'am Fi Palubon Vasquez, mayong gabi itang watching from Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. Oy mga taga Zamboanga del Norte, hilabi na gid sa Osmeña mga higala. Sergio Osmeña, mayong gabi ninyo diha tanan mga taga diha. Ma'am Delgado Russell, good evening. Shout out po watching from Davao Oriental. Thank you po. Sige, salamat, no? Wala sa pa yan. O niya, Ma'am Anpas Imutin, non zero maayo mintin. Mo ba, ma'am?
Imuhasad na. Sige. I-maintain na. Ba siya magawas sa katuig. Alas 6:51 na dali oras ay. No, dudoy arong lagi tao tang hatag 9 PM maghatag jud ko. No, way makapugong ani pa-share na mga higala kay maghatag ta mga pinangga karon sa tanan nga mga nagalantaw diha sa tong Facebook live. Maghatag ta karon unya sa mga naminaw karon sa radyo hala no asa naman mo diha naaba mo diha o wa mo diha no basig wa mo diha ha sige no pa-share na kay maghatag na dayon ta mga higala mga pinangga wala naman po initawag so ato na ning ihatag mga pinangga ang ato ang di kumpiyansaan kay mo balik manggid ng 310 dagway ba? Unya kana manggong koan kana manggong kana bang Allah delikado mangguna oy no kuyaw manggid ang 112 no 981 mga kuyaw mana no 192 kana mga kuyaw na mga pinangga no 718 kana kuyaw gihapon na mga kahigalaan grabing kuyaw anang mga kana no mga kana kauban sa kano mga kuyaw na mga pinangga unya ang ako lang yon no mga pinangga Sir Edwin Freas, salamat sa pag-subscribe, no? Nya, naraba na bayad monthly, sir. 189, kuyaw kayo ng 189, oy 192. Grabe na mga pinanggang kuyawa ana. Nya, kanang kuan, kanang 975, 973, 953, kuyaw na siya. Mga pinangga, daghang kuyaw. No? Grabe gyud. Unya karon mga kahigalaan kay wa manggid ta kahibalo ang sa imo gawas no. Pero ato sad ning paningkamutan oy nga di sad magmahay atong mga suki no. Nya kana dieng kuan kana dieng kana bang kanang 188 magkumpiyansa mo ng 188 aw iyaw no nya magkumpiyansa pud mo ng 101 ayaw magkumpiyansa na no apan ang ato ani ang special mga pinangga kay balo ko nga ang special gud inyong gusto daghan na tang uy kana lang usa ka buok tang tagaan ta mo usa ka buok apan di gihapon sigurado ha di gihapon sigurado mga higala mga pinangga no wa man ta makahibalo kun unsay mo gawas mga kaigsuonan mga kahigalaan apan ayaw lang yun mo kumpiyansa kay kining agay ato gining klaro gatag oy kay aron di kamahayan ba daghan kay naminaw ron daghan kayong naglantaw ron nya mga pinangga ato lang duha aghatag tong tarong og hatag no so ang akong ihatag karon ni ragod awa lang di gid ni maayo gyud
ato ning ihatag mga higala, mga pinangga. Okay? Ihatag tani. Sige. Akong ihatag karon mga pinangga kay ang okay. Okay. Diara mga higala. Akong ihatag ninyo ang basin pwede ni ang 844 og 848, no? 844 848 special 844 dipinsa 848, no? Dayon akong pinakawalay klaro karon para 9 PM ang 881 mao na akong pinakawalay klaro para karong 9 PM. Ala ka na. Akong Osbon ang pinakawalay klaro para karong 9 PM ang 881. No, kana mga pinangga. Mao na pinakawalay klaro nako. Daghang salamat ninyo tanan mga naminaw karon, mga pinangga. Bye-bye. God bless.